So what is up mga puyoyot? Now balik na sa ni Silibang og vlog ba. So pero lahi na sad nga Facebook page ug lahi na sad nga YouTube channel kay na-report mga nga to ang channel ug atong Facebook page mga puyoyot tungod sa atong mga previous content baka bawlang dugay na jud kayo to. Sago lang basta. Tingnan na nga, like, share, and subscribe. You know? Tigo. Like, share, subscribe. Subscribe. Oh, subscribe. Subscribe. Subscribe pa yan. Subscribe. Tumaong di natadta sa Libang Official nga YouTube channel o Puyuyot G sa Facebook page kay mao lagi sa dili pa ma-remove ang atong channel o atong page yun balin sa ta aron magamit pa natong ubang mga videos ba. So alright, so di ami di sa kuan sa ni kanang maalat ba. So tanawar gud no gwapo hagid ani tawhanay kana naka kinsa man na ba kana naka aiglaan ka glasses naka shade nya naka white frame ang shade ba arang gwapo ka naman gid naka libaong shirt nilang si asus arang bisag ilawom sa dagat arang gwapo ka naman jud hala ka pinkish pa kay lips nya naasad kay igsoon nga ni Koyog dere nagidaan sa niyang anak giitsa pa sa grabe ka naman jud ako video na indutan ako madag video may gani kay naka balik asus nakabuka ng pako ni Zizi ba na duta kuha niya maisad kayo mo execute si Zizi ba ay nauwaw man siya camera shy kay waman siya kay baw gud nagtalikod mo siya pag-chat tuwa siya kay baw ba nga naday camera sa mo tong ting siya tudo nya diyan ang akong anak timing jud kayo kay pagkapalit pa lang jud ato niyang snorkeling sa Shopee kanang adlaw naabot sa gidayon so naka-decide mi nga maligo na namig dagat diha gidayon nga decision kay birthday man sa sa akong igsuon kanang naka-yellow of course dugay na yung birthday kay karon pa man na post kaning video or kaning pagpangaligo na mo pero dugay na siya ang birthday ani manggod ta dayon ka akon good ka edit kay business panginabuhi so mo na ako asa nang pagumangkon diha pagumangkon na ako ang duha si Kai og si Zizi kanang bata mo nang giit sa ganiya nya iyan ang gibiyan kay ron niya padaganon sus nakaturbo naka-nitrate kana kuso kay mo dagan sus anya sus lingawa na niya sa balod sa kapalaran time sa hunong sa arang singutan namang jud lingawa gani sa dagat gani pag nya kinunahan pa jud na niya ligo sa dagat kay di man mo gud maligo to mga kwan di man karon pa na siya nakaligog dagat kung kinsa man sa sus naare na giluto nga music video si Libaong diha so umana naman nakabuhat og pang music video naka-shot so ligo-ligo nagbalik diha diha ang bata og si iyang anay si Tia inline niya pasikat kayo ba asus musuot ko no sa ilaw pasikat los ni malay pasikat kay kada diha ang gusto na si Junior si Eddie Junior ito toyo kay pakita niya ang view ninduta dagat diri ya katorya Zizi ron unsay katoy lang katoy kayong lubot ana din si Zizi diloy akong naong ana ni diya say namaray gay si Shailan baby mo na among kusinero fighter kay na muluto akong magawa si Manong Enting may ka na muluto so mo na abti kay nga muluto day ga birthday ang ga yellow mo na yung family so si Kai og si Tali sus pasikat na mga ilo gabitbit pag Gold Eagle Beer pero wala nagainom tanawang so say sus naunga ka sana man kay naong pa na wala nalikoy na wala di nagatudlo di original ala siya gainuman why si Koyo gainuman kay mga di man ni mga ninumay mga Koyo kung man may kanang sober sabaw dito gisabaw ang beer man sober gisabaw ang beer ana na so diyan nagpa-magic bang sus mo yung magic sa akong magamangkon gibugahan na din sa mama nagtuos mag-iho-iho ba sus pagbalik babaw bugar na dito balik na sa jaw sus na pwede na mo manguli pwede na nihonong ninyong video kay iyahan na natan na pasikat na nas kay dia sus mura jug sus may gani kay nindot akong kamera na dia sa
kundi na mga gamit ng mga puyuyot kato siyang mura siyang basta nakalimot ko singahan sa kamera. Basta gamay pagdagat sa ba pwede ba. La, sa naman na lang, naon sa naman na.